Renz? Renz! Ah, diyan sa tika pa. May magpalit sa akong pan. Pangitaon po na ko si mama. Ah, unta magkita to ma. Silang isa lang higayon ma. Malipay na ko. Lord, unta magkita ni mama. Ma! Renz! Tag na ba eh? Uy! Nalililing borsa diri. Nah, sisinta na lang. Ay, ibiling ko ng barinta. Palit ko ng barinta. Ipan. Pa, yan sa tika pa ha. Kung magpalit ako pan. Pa, diyan sa tika pa. May magpalit sa akong pan. Pangitaon po na ko si mama. Maasa naman ka ma. Gimingaw na ko ni mo ba? Makabalo ka ma. Gusto ko mugka ko si mga ba? Hindi ang tayo palit ko kayo. 20 man akong kwarta. Pahit na ko pan para makakaon na to si papa. Dami ang spread chicken oy. Sayang, kulang man akong kwarta oy. Ah, paano lang oy. Ah, dagaan nagsinilas oy. Kwarta na na'y kulang ba? Oh, makaibog din yung syudad. Uy, Dong, asa ba ka? Kul, ay disturbo kul. Palit kong pan. Grabe ning bata. Right on to go, Greg. 20 lang. Meron na ko. Yati, kapitin sa kaso. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano na rin dam? Salamat ha. Ay, kalami na lang jud makasimba. May tao sa malikab. Doon ako, bi. Sure ko, nagpait yun di sila ba? Kay dirira na tugo. Alawan, nagod ako, bi, kung naba ko'y kwarta. Ay, salamat, napa ko'y 100. Lord, ikaw na bahala nila. Unta masulbat ilang problema. Renz? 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 Asuhan ka? Anong ibiyaan mo kunin mo diri? Sao naman diri? Balik ng mata ato. Pa, asa naman mo pa? Kapoy na kayo ko ba? Oo, kung ninyo balik ka pa. Bato, simbahan bi. Pa, asa naman mo pa? Pa? Papa, mandiyan ako. Pa! Pa! Silvio! Mandiyan, nakatultul ka diri. Ino. Imong bangon pa, nawala. Ino. Asan na bata ito, uy? Mandiyan, kinakatultul ka. Simutan na ni mo, uy. Unta magkita ta ma. Silang isa lang higayon ma. Malipay na ko. Kita oy. Asa may night juice diri oy. Lord, unta magkita mi mama.